Oh, mga pade. Oh, tama na. Oh, turo nga. Ingat, kamoy mo turo sa camera. Oh, ano muna dito? Kapaniyaw, inaagaw pulos ni mo siyang sulibagyo. Yun, sinakob na mga pade. Sa pagungpong lang pagtitama ng mga pade. Yato na nariya nakawit. 5 kilos siya ito natingga mga pade. Yan, masaping kita pasiguro para diri malanit sa kamot. Yan, good morning mga pade, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Panibago naman kita sin paghanap sin pang bakal bugas. Yan, panibago paghanap sin isuruda. Yan, panibago naman kita na panghatag dito sa mga padihon tanan madihon sa nagtatarapo. Yan, kaya sira pirmi dagan ang dakop ta mga pade kay diri lang kay para sa ato pati sa mga padihon tanan madihon. Yan, pumiro ta na batak ini mga pade. Pumiro na batak. Sa pumiro ta na batak mga pade, ang naghalo na sulay bagyo, napulo na bilog. Yan, duwa na kasag. Ginangaranan ini di mga pade sa bulan Sorsogon kalintugas or bungkang. Yan, mga masira mo nini pangbangot mga pade sa suli. Yan, ang kadalasan talaga mga pade, mga madina nasulod sa bubutrap ta lawihan. Mano yung ginangaranan di sa bulan Sorsogon na lawihan. Siguro ginangaranan ni lawihan dahil na may lawi. Yan, pagkatapos na ito mga pade makuha sa sulod, sisiligan ta. Intiro na bubutrap ta sa taon ta na 25 piraso na bubutrap. Intiro yun yung sisiligan ta. Diri ko lang napapaimod sa video. Yan, sisiligan ta bago tayo area. Yan, pagkatapos sa ito masiligan, kikulkog ta mga pade. Ang agyansan isda kay pompiri malinig. Yan din pangkulkog ta mga padeho. Yan, purod-pudo na. Kaya nasa 25 piraso na bubutrap aning kukulkog ta. Kada siraw, mudaw. Pag ang pangkulkog pa lang mga pade, pag pirmi ang pangkulkog ta, pirmi nagagamit, napudpud man. Oh, purod-pudo na mga pade, oh. Yan, matapos na to mga pade, makuha ang sulod na isda, malimpyahan, masilhigan, makulkog, anagihan, ariya. Pangduwa na batak tayo ni mga pade, pangduwa na bubutrap. Shoutout pa lang sa padihon nato. Shoutout sa padihon nato kan Bailey Jiao. Ayan, shoutout pade. Nasa ibang bansa na ini si pade. Ingat ka dun pirmi pade. Nan-enjoy. Yan, shoutout Bailey Jiao. Pangduwa. Yan pa. Pagawak. Yun, tapos na kita magsiraw mga pade. San 25 piraso na bubutrap. Yan dakop na mga pade, oh. Oh, yan pang bakal na bugas. Yan. Yan pa, yan din mga panghatag sa mga pade yung ta. Oh, saro na balde. Yan pa dakop na mga pade, oh. Oh. Sigurado na pang bugas ta mga pade. Oh mga pade. Oh, tama na. Oh, turo nga. Ingat, kamoy mo turo sa camera. Oh, ano muna dito? Kapaniyaw, inaagaw pulos ni mo siyang sulibagyo. Maura ako rin ito. Maura ako rin ito. Mga ini. Bunaram pa. Mga bata. Mga mo.